Ga-apply ko color sa iyang buhok atong gigamit kaning Igora jud nga corrector kay itom kay ang buhok. Igora corrector alone ra ang gibutang. Tanawa na iyang buhok, di ba nangiiwi na ang color o napareha na. Kay ang gigamit ani nga developer na 12% kay basta dagko kay grano plus kinky kay buhok muna nga to kulurag ing ana. Aron magkapareha ba, kumuhayag na siya nya ang usapod ana madali ra pud siya kaayo mo tulid ang buhok labi na kuluran. Kinky man gani ni pero color dayon no. Una kung ikaw di nagcolor, tan-awon jud nimo ng buhok analyze ug unsay porma ana niya, unsay color akong gamiton, unsay number kay para makuluran jud og maayo ang buhok. Kay kanang pagkulor sayon na tan-awon lisod na ipareha ang color, maglap-up usahay basta di ka kamao. Mo ni atong COAS pre-treatment sa buhok nga magribanta no ug bundastic. Ato ni gi-applyan ang buhok ni girl sa iyang kulot-kulot gamay. Applyan na tanan ato lang ni gipakita niyo unsay gyud atong gipangbuhat ani. Muhumok ang buhok basta mabutangan og pre-treatment labi na ni si COAS. Labaw pa ni siya sa Bonacure makapalig-on sa buhok. Yung butangan nato daon og mga pre-treatment kay aron inigriban nato natay protection dili na hadlok trabahoon labi na kay kulot kay iyang buhok. Kay og kulot ba na binuangan nato ni agoy Ginoo ko magyakilak kini sila. COAS ni ha daraon. Mura ra gyud siya og Bonacure, pareha ra gyud ni color tanan ang mga medisina pambutang. Mo ni ato ang medisina si Bundastic nga number 1 or nature ang buhok niya kulot-kulot gamay ay kinky di ay di gyud gamay. Kulot-kulot gyud ang buhok karon gibutangan nato sa Bundastic. Dali ra min tulid, ming tuo dayon niyang buhok kay na may ubang buhok mud nga dugay jud kaayo mo tuo pa panon ang mga medisina bitaw pero karon tulid na iyang buhok. Pero kinahanglan tarungon jud na siya kay kanibang rebanded ba ning tumoy ani niya dili jud pwede nga moingkag nga dili mataro og apply medisina ni uban ani kaning in between bitaw sa giriban o sa wala giriban kay ang buhok nga kulot kaayo dali ra pud na sa labi na pino kay grano nagi buhok nga dali ra mo tuo og rebanding napoy ubang buhok nga dugay kay mo tuo pero kaniya ni tuo pilar guni ka minuto na ko gi timer tulid na dayon. Ya, murag ako ra isa gariban aning dapita karon kay wa man ni koy nagtabang-tabang ani. Ako ra in town agwantahon lang ni kay mo jud akong trabaho para magwapa lang gyud ang buhok. Man naman ta sa ato ang Bundastic nga rebanding inganion ni siya banlawan ato sang imusipay or imasas ang medisina padulong sa tumoy kay giriban man ni siya unom ka bulan ang nakalabay para ang buhok mahumok po siya umutulid og apil pagplansa nato. Aron bitaw madili pud madaot ang tumoy. Pwede ko butangan nimong medisina number 2 pero kadyot ka kaayo. Pero og rebanded na gud siya mo na kung buhaton ako ra imusipay diri sa banlaw na nato na daugon para ang buhok magwapa pud ang tawo na kay ang rebanding man gud nagdepende ra gyud sa pagtrabaho sa medisina magwapa gyud sila. Unang makasuway parehaan niya ang balik ato na tarungon. Kaya di po na nimo tarungon nila magwapa. Di ba? Muna gibutangan na to sa tong Bundastic rebanding, tanawa ang buhok ni girl, di ba? Kulot yung kaayo, pero ang color niya, nawala na tong murag itom diri karon nahayag na napareha na ang color. Unya, nagkulot-kulot yun og maayo mo na kung ikaw din ha, gadagatan-aw din ha, imong buhok ingani po kakulot ta naglisod kag asa ka magpariban mo lang mangita kag Schwarzkopf kay aron imong buhok madutlan na ya mahumok dili na mo gahi labi nagwaswasan ani mo banlawan ani mo mag-shampoo ka mag-conditioner muhumok ng buhok kana siya mawala na og maplansa kay gamitan nato ng plansa nga top aron mo tun-i jud kay nang buhok kana kulot kay no muna nga nakasuway mo balik jud siya kay di siya mo balik ning kaganahan kay ngana ra imong buhok pero maminte kulot ka isang tanan guol baya pud no bisag ako ga ngan murag ingani pud akong buhok magkulot-kulot maguol manginita sa kani si girl no luoy baya pud ning buhok nimo ingana kakulot ta na iriban yun ng Schwarzkopf sa atong gigamit ay nga plansa si top ang super init nga plansa kay naapod si Create kay kaning punuan man ni si top atong gamiton ha sa plansa niya kay kani manggod si ma'am ug plansahon nato ni aning usa kani gamitan nato sa Create kaning Create dili kay siya kakuha og kinky nga buhok ayo lang ni siya sa mga refine og buhok kanang wave nga buhok pero kinky di gyud ako nagamitan gyud ako aning atong kuan ba kanang super init nga plansa para matangtang gyud ng kulot nga buhok kay pareha ani karon tanawa ra gyud buhok ni ma'am ha ma'am girl
kulot kay ni ang buhok mo nang tarungon na to ng plansa. Nakita naman na ninyo ganiha diha nga ang buhok ana grabe mo nang kaning ani nga klase nga buhok ug wala tay plansa ani nga kanabitong nindot igi na motulid kay ang pagpatulid sa buhok pinaagi gyud sa plansa kay og ang medisina ra imong pasagdan ni imong plansa dili bitaw garantisado dili nindot og agi mo nang gamitan gyud nato sa atong pap nga plansa o para kaning bitaw iyang buhok di na gyud ta magritats kay kanang sa una gariban ko ani niya kay wa palagi nako ni siya masuki wa pa ko kasiguro sa plansa unsa akong gamiton karon kay nabantayan naman ako nga kanang iyang buhok lisod jud dai kay plansahon ang gigamitan nato sa ato ang plansa nga top kaning duha ka plansa atong gigamit so kanang usa arang jud inita oy murag jud kag mapasok jud kag wala kay gloves nga noog kay kanang ugwa pa nay noog agoy Ginoo ko napasok na jud ko sa una ra kaya mga plansa sa Schwarzkopf Pretigium pagkainita magwapa gid imong buhok nang balik-balik yung kadiri tungod ano atong plansa nga mga manindot ga-apply tani ato ang Bondastic nga serum o Bondastic nga fixer cream neutralizer sa iyang buhok ug dis ato asa dapit ang atong giriban didto ra po nato butangan sa atong neutralizer kay ana ra man kutob tong naga-wave ang tumoy ana niya pwede naman na nimo di butangan og neutra kay maapil ra man na sa ining kabanlaw imo ra gunang imusipay or i-massage kay para maapil ang tumoy ba kay kanang tumoy mo pud anak kay mobuhaghag pud di mo mabutangan sa neutra pero kana siya kay daghan man ang gibutang mabasa ra na siya mabutangan na siya gamayng tubig automatic na siya mo penetrate sa mga tumoy-tumoy sa buhok kay ug di na mo penetrate awa na di na buhaghag na ng buhok ana ni ma'am kay balik-balik ra ba jud diri ang kaanyag una nga pagkahuman ani gilibra nato ning 8 minutos yun mga treatment dili jud dugayon pod kay ana ra man kutob ang procedure ana ra ko nato sundon tama di ko ta maabot og 15 minutes kay katong usa 15 minutes man to kani 8 minutos sa gyud siya babad banlaw pagkahuman wala na treatment kay naa naman tay serum gibutang aning buhok banlaw na ta sa iyang buhok nga atong gibutangan sa neutralizer nga fixer cream ato siyang gibutangan sa ato ang Ilojuda nga conditioner kay para mungumok ang buhok nga og maligo bitaw no kinahanglan jud everyday mag-shampoo everyday pud mag-conditioner nya kanang mag-shampoo dili nimo idugay og babad ang buhok sa inyong conditioner aron di mo gahi nya katong giingon nga everyday mag-shampoo basta giriban ka og Schwarzkopf ang buhok dili mo jud ang shampoohan kay kanang shampoo conditioner asawa na sila og bana kinahanglan na sila nga parison para imong buhok mahumok nga kana pong conditioner ang technique ana niya mag-conditioner ta magbutang pa ani ato ang subaki ibutang nimo ni pila ra jud ka segundo dili nimo dugayag baba diha ning banlawan dayon kay para ang buhok mahumok na nya mo close na ang cuticle sa buhok kay imo man ang giriban banlaw pud nimo ayaw po ayuha og banlaw og tubig para ang magpabilin ang kahumok sa buhok kay kanang buhok dili na mahumok ug imo nang i-wash out tanan ang conditioner mubuhaghag ng buhok mo nang ayaw kay ko ani nga panalit ang buhok damage ug mahimo ang ibanlaw nimo mineral water kay ang mineral water or tubig sa ulan bitaw magulan magsalud ka para imong buhok matabangan nga nadaot imo nang banlaw pila ka kabo everyday ang buhok ana na chance if nadaot imong buhok mabuhi gina tungod sa ato ang mineral ug ulan nga tubig una mo na home remedy kung kulot imong buhok sama ka ganiha nga atong nakit-an sa intro niya kulot kayang buhok atong tan-awon ha napabay kulot ana pero ang kaning kulot ing ana jud grano dili gyud ta maingon nga hamis jud kayang resulta pero ang importante na aming tulid gyud nawala gyud ang kuan wala gyud ang wave kay ganiha nya wala ni siya plansaha gi-blower lang nga wa pud tarong nga blower basta kay mauga lang ang buhok ingana gyud ang kanindot ang ato ang rebonding nya gikuluran man siya ang iyang buhok murag na even ang color natukan gyud siya pero wa na to gitone down mas maayo unta to gitone down kay aron magpareha gyud ang color nya mo na nay rebonding og Schwarzkopf humok na kaayo gaan na kaayo kay primerong anhi ni girl ang iyang buhok dili ing ani ka humok ka dili pud ing ani ka hamisa
Puto, nakakita siya sa video na intriga, dito ra ang ending. Ikaduha niya rong pariban, gwapa ng buhok no. Basta pag anaanaon nimo oh, dili pud siya mabungkag, bisag baga kay buhok, kinky pero humok kaayo. Dili pareha nang magriban ka nga imong buhok halos na di mo magunitan, di na nimo masudlay kana siya humok gihapon kaayo bisag basa ang buhok. Kaya nakitaan man ninyo sa pagbanlaw humok yun na ining resulta. Unya, sa wala pa diha nakasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Miss Human Being. Unya, mo na ang buhok. Kung sa sunod atong kita-kita, bayi sa takaron. Bye-bye!